Hinigugma ko mga igsuon, minahal ko mga parokyano, kita nga mga nanimba karon. Og ingon man usab ang ato mga online viewers and followers nga sa kanunay, nagbalaan ini maong adlaw, labi na ato mga igsuon nato nga nagtrabaho sa gawas sa nasod nga dili makasimba og nagmonitor lang sa atong online masses sa atong Facebook page. Good morning sa tanan. Og happy Sunday, salamat kay buhi pa kita. Hatagan na to ang Diyos sa masipang pakpak. Ang ebanghelyo karon gitawag man ni og The Bread of Life Discourse. Ang ebanghelyo karon naghatag na to duha ka butang. Primero, mihatag ang Ginoo kanato og pasalig. Gipasaligan tas Ginoo. Mukaon gani mo sa pan nga gikan sa langit, di mo mamatay. Og kana mao ako, ingon siya. I am the bread from heaven. Ikaduha, gawas ng ebanghelyo karon, naghatag na itong pasalig. Ang ebanghelyo usab karon, naghatag na ito og hagit. Naghatag na ito og hagit, pinaagi sa pag-ingon, adyaw ka mo pagbagulbol. Kaduhara ba mo gawas ang punga bagulbol? Pamalandungan na ito na taon-taon. Nga naman nga, ingon man ang Ginoo, nga ang mukaon sa akong uno, dili mamatay, ug muinom sa akong dugo, mabuhi. Duha ka kamatuoran mga igsuon, ang ato nga pamalandungan o ang ato nga mahinuklugan sa ebanghelyo karon nga maupoy kahimtang o hulagway sa tao samtang galatagaw pa kita nining maong kalibutan. Primero, kinahanglang ang kunon sa tao, kinahanglang ang kunon natong tanan, bisag unsa pa itong estado o kahimtang nga kita daghan o panginahanglan. Amen? Daghag panginahanglan ang tao. Nganong ang tao daghan og panginahanglan tungod kay ang tao kita wa man po tay katagbawan. Wa tay katagbawan. Og wa pagod ng kamatayon. Di paigo na to nang usa ka libo ka tuig sa kalibutan. Di paigo oy. Tanawa kita ako tiguwang naman suko. Mura manghiapog batanon pahunguna-huna, eh, di matagbaw ning tao. Tarawa ka mo mga piskay ubay, madagko na mong bahay, matagbaw ba rin kasi mong bahay? Di, daghang kag mahuna-hunaan. Primero ay mong bahay, gamay pagbintana, agi patukuran na pong jilose sa una. Kaya na po'y jilose, di mangyap mong paigo, ipatukuran na pong window grill. Ha? Pag humag window grill, di na po doosog, ilisa na po, French window na po. O niya, pag human, giguba na po, ang French window, gilisa na po, sliding door. Mauni dagan sa kinabuhi sa tao. Mga di ko kami yung matay ni Hong Binazir, padir, wak may katagbawan. Di kay mo Binazir, way katagbawan. Kitang tanan, mauzon ay hulagway sa kinabuhi sa tao. Tungod kay ang tao way katagbawan, manggawas ang daghan nato nga giisip nga panginahanglan. Muyam ta, makadungog mo sa mga tiguang sa una. Sa karon ng mga tiguang, kami sa una, pader, mahimo ra man migway kwarta. Di man kinahanglan na ikwarta. Sa una to. Sa una to. Pero karon di mahimo. Hayahaya magmahimo og way kwarta ron. Di mahimo. Sa una, mahimo tingali number one. Di man mo mamalit og bugas. Di pon mo mamalit og kanon kay gadigamo man mo, gatikad man mo karon. Pila ra bay gatikad og yuta, gamay na. Sa una, naabaday bayronon nga internet. Gamo. Mahimo sa una way kwarta o gamay ra kag kwarta. Gamo man kay maintenance sa wifi. Sa una, naabaday kay tubilan o gasolina. Jamo. Sa una, naabaday kay meter o electric nga naay mo reading kadabuan. Meter o tubig nga naay mo reading kadabuan. Jamo. Mukabo kag tubod.
Karon di mahimo. Plus panginahanglan sa lawas. Sa una, sa pilar ba'y sinina? Sa una, mga tao, usahay ang ilang ikatug, maoro man po'y ilakaw. Ang ilang ikatug, maoro po'y idaro. Di gani mang himasa, kay mahadlok o mapasmo. So sa may kwarta, kinhangan na na. Mga tiguang sa una, jamo po'y pante. Mga lulo na magluna, kihon mo, bilang kadraman to, mo dahay ng ihi ng tuhod, mo ditso sakitin, diritso sa lapalapa, sagol sa wate. Mo to yung makihian tong wate mo litan, kaya aslom-aslom pong ihi. Kaya, sige po kaon o hinog sambag o lata nga balimbing. Literally sa una, wak adyuta manginahanglan o kwarta. Inigiskwila sa mga bata, bagtas, sama ipabahon, nilungag naman pong saging, o kamote. Sa una, mo ingon sa mga tiguan nga, sa una di man kinahanglan ang kwartat, na ay pagkatinood, ana. Kaya sa unang panahon, ang kinahanglan sa mga tiguan, kada Domingo inigtabo, maura man ay siguroon, ginamos, buwad, gas, o niya, asin. Kana ng upat. Kamay, usahay, jamu man ang kamay. Siguro unang asin, di ba mahimugway asin? Asin, ginamos, buwad, o kalugar na ay kamay. Maura na. So, huwag na kay halikupra sa unang gamay, iguon to. Jamu may gel, jamu may lipstick, o jamu may panghid-hid, huwag naong jamu. Ito mga lulan to sa una, usay murag na huwag ngiyo-ngiyo, usay ni ka. Ini kag buntag ato tatong bao abi mo kog manhak na buntagan lula man day nato nangutlo og bato pero pag asinso sa kalibutan hingasinso pod atong panginahanglan di ba kay ang kalibutan mapoy ga introduce nga palitan ni eh. Kay paliton ni mo ni mautro ang kulor sa imong panit ah gasto na pud ta. Munang ang tao jod uway katagbawan. Kay baho ang Ginoo ana mismo. Nga kita, uway katagbawan. Di, ayaw na na, ah, tanawa. Kamu ginikanan, oh. Malipay mo kay nang graduate na tanan ninyong mga anak. Yung father, sus, hayahaya sa akong kinabuhi. Wa na ko'y eskwela. Wa na ko'y college student. Jamun na ko'y batang gagmay. Mahiluna na siyong kapader. Tanawa, pila katuig, anak. Daghang kag mahuna-huna ang buhaton. Manglo na po kagbalik. Kay gagarde na po ka. Galandscape na po ka sa imong natad. Ang patag na juta, gigamaan na po ni mong bundok-bundok. Nagbay o patong na po imong ipatukod. So, mahala pa din ang landscape, 300,000 ang pakyaw. Kaya mo naman kailangang mahunahunaan, ang patag ni mong juta, gigamaan ni mo, gagama na po kagsapa-sapa, gagama kag-artificial dito nga, muragbay o dawinding, banga, gikob, tapoy dawinding, gigama ni mo nga, gapukong dito, adako na gasto. Ingani ning tao. Ingani ang tao. Bisag unsa pa itong estado sa kinabuhi. Karon ingon ang Ginoo nga bisan pagunsaon ninyo busog inyong kaugalingon, di mo makaangkon na ng maong kabusog sa kalibutan. Kawantay mo, sibo man ang first reading o ebanghelyo. Ang first reading karon si Elias, si Propeta Elias, samtang gigukod siya sa iyang kontra nga Raina si Queen Jezebel, gikapoy na si Jana. Kabantay ba mo sa first reading? Mayong pagkabasa ni nung anik. Ingon si Elias nga, mamatay na ko. Gusto na kong mamatay. Ginoo, maayo pag mamatay na ko. Day anghel nga yung hikap niya, hiingon og bangon, bakod, kaon. Gipakaon siya sa paan. Nabaskog si Elias ug balik. Hangtod nga hingabot siya sa bukid sa Sinai. So gitagaan si Elias ug pan aron malagsik ug balik. Pero ang maong pan nga dili pa makahatag ug katagbawan sa espirituhanon nga kagutom. Nganuman sa unang giingon ganina primero
tungod sa kadaghan nato og mga pangandoy, mudaghan atong panginahanglan og maunay magkaingon ang taway katagbawan, gipaamgo man sa kita sa Ginoo nga kita dunay panginahanglan nga labaw kaysa panginahanglan nga kalibutanon, o gana ang panginahanglan nga kalagnon. Duha ka klase ni panginahanglan sa tao. Naay gitawag og unod nun. Mas ganahan kumugamit anang unod nun. Unod, flesh. Naapoy kalagnon. Ang tao di man paigo nga daghang kagbugas. Ang tao di paigo nga daghang kag bank accounts. Di paigo nato nga daghan kitag ATM o credit card. Di paigo nato nga daghan tag titulog juta. Nanginahanglan tag gugma. Nanginahanglan tag pag-atiman. Nanginahanglan tag pagpangga sa mga tao nga gituuhan nato nga makatabang nato. Nanginahanglan tag paglaom. Nanginahanglan tag pagtuo. Nanginahanglan tag mga tao nga mangumusta nato. Nanginahanglan tag kadasig. Nanginahanglan tag kaligon sa lawas o kalag. Nanginahanglan tag inspiration. Muna yung mga butang nga di mabusog o gluto. O bitan ang usahay, may hawang atong kinabuhi. Kay-kahibaw ang ginuodaan nga ang makatagbaw sa atong kinabuhi, dili ning mga butanga. Wat kahibaw ang Ginoo mismo nga siya ang pagdangup lamang nato sa Ginoo, maoy makahatag natog kahingpitan sa tanan natong pangandoy ni ining kalibutana. Tanawa sa kahimtang sa tao. Dili tanang pobre nga gamahay sa ilang kinabuhi. Di ba? Daga mga pobre, mga kabos nga kontento sila sa ilang kinabuhi. Nga naman, tungod sa pag-aamgo nga, maura man ibililhon sa kinabuhi. Daghan po mga dato nga di mahilo na sa ilang pagpuyo. Nalukop na laman tanang nasod o suroy. Atog Rusya, atog Amerika, atog Canada, buwan na lamay wa maato eh. Pag uli wa, kaya po mahilo na. Huwag sa makaraan pa mo rag langaw nga puwag lubot. Kaya mo na may langaw nga puwag lubot. Taglang langaw, aning kumbinto, kaya ting langaw maroon. Pero mo na expression sa mga tiguang og tao nga wa mahilo na. Murag langaw nga puwag lubot. Itong langaw nga puwag lubot, kaya initugpa, balhin na po, tugpa, balhin. Inga na ang tao. Mo nga ingon ang Ginoo karon sa Ebanghelyo, kaduhara ba ni mo appear? Si Jesus mitubag, ayaw kamog pagbagulbol. Ang first part, ang mga Hudiyo nagbagulbol bato kang Jesus. Sabot mo sa bagulbol? Sa may purmag tao bagulbol? Nagbagulbolhan lagi ng tawhana. Sa may purmag bagulbolhan? Kaya magsige kag reklamo. Kana bang kada kuan reklamo? Bagulbol ka nga mauni hinay agas imong tubig, bagulbol na buka paguman imong apo nga kas og tubig kay sigig panabon. Kana daghang kag complain sa kinabuhi. Bagulbol na buka kay dugay imong pension musod sa imong ITM, ga bagulbol na buka imong bugas nga pinalit dugay malata, ga bagulbol na buka kay dugay mo abot ay imong gisugog pangumpra. Kana bitong kinaiya nga murag wa kang makakitag positive thing sa kinabuhi. Ingon ang Ginoo karon, ayaw kamo pagbagulbol. Walay makaari kanako gawas ko nang amahan magpadala kanako og magdani kaniya. Nindot po ni pamalandungan. Mga asawa nga bagulbulan. Ingon ang Ginoo karon, ayaw kamo pagbagulbol. Kana bitong kakadalihok, kadalihok na lamang po diyaw-yaw. Piskay man po nang magyaw-yaw ta, pero kanunay na laman po diyaw-yaw. Usahay, kanunay po tagbuno o plato. Sige, yaw-yaw. Mapalabian. Kung magsigig o tagbagulbol, di ta ka-appreciate sa good things nga itong nadawat every day. Ang spiritual o mga kalagnon nga panalangin. Karon sa pagpadayo na to sa itong panaw sa kinabuhi, giingnan man kita sa Ginoo nga ako ang pan gikan sa langit.
Unsa may message ni ini diha sa atong kinabuhi. Kung maning kamot ang magkakaon, kung maning kamot ang madato, kung maning kamot ang maka-abroad, kung maning kamot ang maghago ka ng makatagamtam sa mga kalpayon ining kinabuhi, adyaw kalimti ang pinakamahinong danon nga butang nga maghatag na itong kinabuhing dayon ang bahandi nga langit nun. Ug inyo na nang gisugdan karon. Salamat sa inyong pagbalaan, pagsimba kada Domingo. Salamat sa inyong pagrosaryo kada gabi. Salamat sa inyong pag-apil sa mga kalihukan sa cluster. Salamat sa inyong pagtabang sa mga tao nga muduol ninyo, mamaylo ninyo bisag di muiles. Salamat munang libako no sa hipon, pero salamat gihapon. Salamat sa pagpadako sa inyong mga apo bisag humanam og pagpatubo sa inyong mga anak. Salamat sa pagsalbar sa kahimtang sa inyong mga anak, sa inyong mga binasig umagad nga wapay trabaho. Salamat sa inyong pagpakaon nila. Salamat sa inyong paghago alang sa lungsod, sa balilihan o sa parokya sa Birhen del Carmen. Mauni mga bahandi nga makapabusog sa atong kag. Kay kun buhato ni duol kita sa Ginoo. Daigo na to ang Dios, hatagan na to sa masipang pakpak.